Apan kung gusto ka og sinangag og itlog, duawa ang Besilugan, ang silugan ni Gian sa Jonquera Street, Cebu City. Sa silugan ni Gian, makatilaw ka og bisan unsang klase sa sudan nga sinangag nga inubanan sa itlog. Pasok sab kini sa imong budget og aduna sa Bicol Express silog og lechon paksiw silog.